Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, diha kanimo Ginoo nakakaplag ako sa akong kalinaw. Tinuod ba ni o dili? Kung masunog inyong balay, malinawon ra gyapon mo? Tubag. Kung ma-football sa trabaho ang nagtrabaho sa inyong panimalay, malinawon ra gyapon mo? Ano naman mo mutingog? Kung ma-rape o mapatay ang imong anak, malinawon ra gyapon ka? Kung masakit kag kanser, malinawon ra gyapon ka? Oh, wa naman mo mutingog. Og mao ni matud pang San Pablo sa unang pagbasa, ayaw mo pagsigig hunahuna sa inyong kaayuhan lamang. Kay kita manggod malinawon ra gid ta kun makab-ot nato ang atong gihuna-huna. Muna sa ato sang batasan, matud pas ebanghelyo, magkumbira gani mo ang inyo dayong imbitaron, ang inyo dayong mga parinti, ang inyong mga higala, ang mga dato ninyong mga kaila, mga silingan. Ingon si Jesus ayaw ana. Pag kuara man nas kaugalingon, paghatag ra man na og mura kunuhay bag konsolisyon kay kani mga tawhana god maparinti, igsuon, mga suod, mga dato-dato, arang-arang pagkabutang mubaos mangguna sila hatag. Muna ingon si Jesus, kadtog yung dili makabaos ninyo. Ngano man haron ang inyong kalinaw, ang inyong kalipay, gikan Diyos Ginoo, dili gikan sa tao. Kita din kaning pagpamaligyag slat. Unsa man ni? Gikan ni sa kaning namalit, gikan ni sa tao o gikas Ginoo? Kani ba mga slots nga atong nahali na ba? Unsa man na? Gikan na sa tao o gikan sa Ginoo? Wa na mo katubag. Gikan sa tao. Sila may nipalit. Mao na nga atong gibuhat, wa nato gi-announce ang ilang ngalan. Ako ginang giklaro dinhi, kamong mo-donate, kamo nga mohatag dinhi kaayuhan, makuli gyud kaayo nga akong hinganlan ang inyong ngalan. Unagi panahon noon manganlan pero wa na kay na kanang extraordinary na ba? Ang atog yung ordinary way, why mentionay? Haron ikaw nga nag-donate, ikaw nga nipalit og slot dinhi sa parokya, ang imong kalinaw og kalipay gikas Ginoo, dili gikan sa akong pag-announce dinhi. Napay mo ingon ako, Pader, i-shout out sad mi sa imong misa, Pader. Wala na bang mga ordinaryo nga mga vloggers ba nga kinsa nang mo like, kinsa nang mo message, i-shout out dayon. Di ko mubuhat ana kay gikan na nako. So kani atong slots nga ilang gipalit dinhi, mao ni ang ilang hatag. Gikan na sa tao pero tinukmod sa gugma sa simbahan. Ang ibugti sa simbahan dili gikang padersyano nga i-mention inyong mga ngalan, roll call tagyud mong tanan. Karon ga roll call man ta, name of saints. Gusto mo roll call dinhi? Sige, kamatay lang mo. Kaya ang atong mensyonon din mga santos, mga kalag. Kana, ma-mention yun mo mamatay na mo. Pero mo-donate mo din di na nako mensyonon. Nga naman, ma-forfeit ang grasya gikas Ginoo. Matod pa ni Kristo, kung kamo pasalamatan din sa yuta, dili na mo pasalamatan dito. Nasay akong tiksan, moingon ko, salamat kaayo ha sa imong hatag siya. Pader, nagwali baya ka nga ayaw kong pasalamat. Na, ayaw kong pasalamati kay ma-forfeit na ni. Sakto to ya? Sakto dili. Ako siyang gitiksan ba? Sikrito ba? Ako lang ba ni text niya? Akalikot sila, atong contact persons ini sila, si Remy, si Brad Loloy, Sister Nara, Sister Edna, atong sekretary. Mo na yung mga contact niya hatag nila sa message, nagpadala ko og palit og slot, napo ka slot, 50 ka slots, 100 ka slots. Moingon man gina sila, sama sad nako.
Salamat kaayo ha. Unsa man ang pagpasalamatan, naka-forfeit na sa ilang grasya dito sa Ginoo? Wala. Nga naman, wa man gi-public. Kana bang i-announce gyud ba sa publiko ba? Ang gusto ni Kristo, sikreto lang. Muna, do it in secret. Nya kanang pagpasalamat namo, panitan ako inyong tiksan, moingon mo nga pader nakahatag kog mga duha ka slots, ana, or usa ka slot, yamin ko, salamat kaayo ha, secret na, ato ra na. Pero ako na nang i-mention din si Mr. Tarpulano, nakahatag og kuan, nya gahapon sad si kuan, gahapon si kuan, nya ma-publish din ni tibuok kalibutan, forfeit dito. Kamo, unsa may makapa-forfeit sa ninyo, nga wa man mo mamalit og slot. Di tayo namalit, kasagaran yun, di namalit lang yun mo, naiuban lang noon, palingog-lingog lang yun. Pero, jutay na lang. So, muna, kung sa may makapa-forfeit sad, kanang maghuna-huna ka nga pasalamatan. So, ang una, i-announce ka sa publiko, posibleng ma-forfeit, bisag wa ka na mangayo. Ikaduha, kanang yung ikaw gyud mo ay mangayo nga pasalamatan, nga maglagot gyud kag di ka pasalamatan. Kana gitawag na siya inner longing, ug makita mo na sa Ginoo. So kanang tao nga mangandoy pasalamatan, mangandoy nga ma-recognize, mangandoy nga hatagan og pasidungog, kana mao na siya'y naka-forfeit sa iya sang grasya gikas Ginoo. Matud pa ni Kristo, wala na mo'y mapaabot gikan sa langit ng Amahan. Apan kung ang inyong imbitaron kaning dili makapasalamat ninyo, paglipay kay dako ang inyong ganti gikan sa langit. Bulahan kay ka. Ako na may panahon din mga mo ngayog tabang nya nighatag nako unayon pataglibak naman. Lipay ko lipay ko, ay salamat in town. Kadang na ay akong taga-agpabor, nga inighangyo na ko, automatic akong balibaran, or white tingog, pero dili buhaton ang akong gihangyo. Lipay sad ko ana. Salamat in town. Kaya ang iyang gisukli sa akong kaayo, ang iyang kabuang. Una kamo mga asawa, aron dili ma-forfeit ang inyong grasya gikas Ginoo, o kamo sang mga bana, ayaw na gyud mo pangayo nga pasalamatan mo sa inyong kapikas sa kinabuhi. Ano bang magsigi kag tinarong niya, ang imong bana adto magtinarong sa silingan. Ayaw nakagool ana. Nga naman, dako kay kaganti gikas langit. So kung ang imong bana to ano nagpuyo sa silingan, ikasalamat in taon Ginoo. Dako na jud ko ganti ani karon. Yang imo pag yung silingan nga kanang gikabit sa imong bana, imo pag ginang gitabangan sa una sa pag-eskwela. Ikaw pag gasto-gasto tabang niya, nya pag graduate na, sexy na kayo, nga gituog ikuan sa imong bana. Ana, ansa man? Okay na nimo. Malinawon pa ka na. O magsigig yaw-yaw. Oy tubag. Yaw-yaw no. Matod pang Kristo, forfeit. Unsa man? Nindot ba ang pamaagis Ginoo o bati? Nindot o bati? Para nako nindot kayo. Ngay nga naman, kana bitang mangandoy ta og pasalamatan og daygon sa atong silingan, sa ato isig katao, mas stress ta. Kapoy. Tinod anay. Kana gayrong uban mo post diha sa Facebook or sa YouTube or sa Instagram o kung saan na dihang mga kuan nila, mga social media, niya wa gyud mo like, wa gyud mo comment, mas stress. Bitaw, mas stress bitaw. Kanang kasigig TikTok niya, wa gyud mo views yang TikTok kay luod sa kay tanawon. Ana ganing mas stress na sila. Pero ang atong pangayoon gikas Ginoo, di kita mas stress. Ngano man, ang Ginoo mohatag yun outright pag yun. Kanang kalinaw, ihatag ginas Ginoo tanawa. Inig-ingon nimo higugmaon kuning sigig pangaway nako.
Ikakita nimo siyang naong, malinawon kay ka. Automatic yun na. Basta na kay desisyon na ba? Pero karon una-una na amoy tao nga gikalagutan, na amoy tao nga murag makapabugat nimo. Suway, ingna ang Ginoo diha sa imong kasing-kasing. Lord, ako na ni siyang higugmaon. Magsigi ra gyud kog hatag niya og maayo bisan pag iya kong giunay og buhat og dautan. Malinawon kay kainigtan-aw nimo anang tawhana. Pero ayaw na buhata. Di ba? Kada nimo kakita, musurok imong dugo. Hindi man mumutuo, matinuod. Sige ko na be, ligi ako na imong tupad. Ing na, napakaroy gidumtan. Yung gani, naapabitaw. Pero higugmaan na. Harong malinaw na ka. Mo na makaingon na jud ka. Kining akong kalinaw, inikakita nako aning tawhana, dili na ginigikan sa tao, gikan na nis Ginoo. Ug makaklaim na ka, mangutana man ang imong anabit ako'y asawang na ilhan nga ang iyang bana nangabit nya naa sad gapuyo duol sa ilang balay. Sa una perti niyang hilak, pero sa sige niyang luhod dito simbahan ang iyang ipangayo, Ginoo, mahal nga birhen, tabangi in taon ko nga makapadayon kong higugma sa akong bana bisan pag nagbinuang na siya niya naa pagduol sa amo. Nakaroon inigagi ko nun niya, mangumusta pa siya. Oy, kumusta man ka? Mayra ka diha. Mutalikod ko no iyang bana. Oy, di na ko namutagal niya. Hasta ang kabit, iyang tagdon, kay kaila raman po sila. Ana, ampingin na akong bana, ha? Ana, maanal sa kuno siya. Pero sakit ko kuno, pero malinawon. Diin man agikan. Gikan anang iyang banang buangon. O dili. Gikan sa kabit, nga otros ang buangon. Dili sad. Gikan sa Ginoo. Og ihatag ginas Ginoo, mo na nay gitawag og the peace that the world cannot give, ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Di ba nindot? Nya mo na ingos Kristo, ayaw gyud mo pangandoy nga baslan, ako'y mubaos ninyo, daghan pagyud kayo, puno ginang imong kasing-kasing, siksik liglig umaapaw sa Tagalog pa, no? Ang nituo manindog ta.